mabasa sa Biblia ang Iglesia Katolika. At agi daw ko og verse palihog. Ako si Rose taga Davao del Norte, Davao del Sur, mayong hapon. Ito naging Domingo sa Rabadyan. Oh, sa follow-up, no? Ano ba akong sublion nga ang pulong Iglesia Katolika, dili ka na siya Binisaya. No? Kinatsila ka na siya, mamahimo pong sangpiton sa pinulungan ng Griego. Sa pinulungan ng Griego, sa buhat ni Webe, versiklo 31, mabasa na ito diha ang pulong Iglesia Katolika, ng Iglesia Catholic, meaning ang maluktanong Iglesia, the Universal Church. So mabasa na ito na kung kay Griego diha nga kanang Biblia isuon, mabasa ni mo diha sa Acts chapter 9, verse 31, Iglesia Catholic, Iglesia Katolika. Nagi ko'y libro nga gikan pa sa saksi ni Jehovah, ilahang interlinear Greek. Gani dito, imuha mo niya pong mabasa ang ulo nga Ecclesia Catholic or Ecclesia Catholica. So mabasa sa pinulungan nga Griego, di mabasa sa pinulungan nga Binisaya. Isong yan. Okay, dagang salamat Isong Ryan. Okay, so matitubag sa pangutana. So another question na tagapagtagad na ito, Brother Ronald, Brother Ryan. Okay, mayong hapon ninyo. Di ba bawal mag-ampo-ampo sa dili inuod na Diyos? Salamat. Isa ko sa member sa Baptist. Uh-huh. Okay, salamat. Brother Baptist Jan, daw siya. Brother Ryan. No? Salamat sa mga pangutana ng isuon. Ang pag-ampo sa Diyos, Diyos sa'yo. Pero ang pag-ampo sa Katoliko na natubang sa larawan, dili na Diyos, Diyos. Nga naman, kay ang larawan nga amo ang giatubang na nag-ampo, no, giatubang na mo sa pag-ampo, inuod yun niya itugot sa Biblia. Ang bersikulo nga among ihatag sa imuha igsuon, nganong nailarawan nga gibuhat ang Simbahan Katoliko, nganong mag-ampo ni atubangan sa larawan, mabasa na sa Exodo Kapitulo 5:18 nga to sa pataas na siya. Then, sa Ezekiel 41:18 nga to sa 21, ang templo sa Diyos, dunay daghang mga larawan. So, unsa may gibuhat sa mga unang katawhan sa Diyos, ng mga Hudiyo, dito sila sa templo. Nangalang mga tulog lang sila dito. So, ang gibuhat nila dito sa templo, nag-ampo sila. So, nagluhod sila dito, nag-ampo, na may larawan nga mabasa diyan, na naa sa salog sa templo, naapod sa bumbong, o naapod sa kisame. Therefore, conclusion, na nag-ampo ang unang katawhan sa Diyos, ng mga Hudiyo, na ay larawan nga giatubangan, na pa niyo'y larawan nga giludran diha sa salong. So, kini among gibuhat sa Simbahan Katoliko nga mag-ampo, mag-atubang sa larawan, gibuhat na ni sa unang katawhan sa Diyos, nga ang iyang templo mismo sa Diyos, na ay mga larawan. Mao po na ang Simbahan Katoliko karon na ay larawan po. No? Muna nga dili, Diyos-Diyos ang mag-ampo ka nga mag-atubang sa larawan. Balikon na ko ang tubag sa imong pangutana, Igsoong Baptist, no? Nga ang pagsimba og Diyos-Diyos sayo, pero ang gihimo sa mga Katoliko nga mag-ampo at tubang sa larawan, dili na Diyos-Diyos, dili na sayo. Ngunit tubang sa kong pagkakain. Okay. Dagan salamat, Brother Ronaldo. Kumbaga, nagsubay lang punta sa kasulatan. Yes. No? Kaya kung atong nga tanawad itong imong istorya o imong isog nila sa Ezekiel chapter 41, ang templo sa Diyos, adunay mga larawan. So ang tinuod ay nga templo sa Diyos o simbahan sa Diyos, adunay mga larawan. Ang mga templo nga walay larawan, di na iya sa Diyos. Okay. So salamat, Brother Ronald. Another question, Dre. Good PM, Brad. Naminaw ko yung program. Pangutanan ako. Pagkamatay ni Maria, asa siya gibutang sa makagagahom? Kay wala may mabasa sa Bible kung tuan na ba siya sa langit. Nickni sa matanaw, Davao del Sur. Salamat, Dre. Isong dyan, no? Kung atong gamitan na kanang klase ng logika, di mo po na tumabasa sa Biblia nga ang Santos Ninahan na matay. So, buot ba na itong atong sabton nga ang atong Santos Ninahan, wagid, kinagitawag na ito, wagid ma-record ni Agi ni Anang maong proseso ka. Ang atong tubag ikap, ambil na next one, maong ang ato ang Santos Ninahan sa dayong kamatay sa Ginoong Diyos lahat, pagpalansang niya sa krus, gibili niya sa iyahang tinunan niya si Senyor San Juan. Niya si San Juan, mauna ang nag-amuma ni Anang iyahang Santos Ninahan. So, kunya, sumala sa karaan kaayong kaning tradisyon sa itong Santa Iglesia, na kuman sa kinabuhig sa earthly life din sa kalibutan, ang mahal na Birhen, gipasaka siya sa langit. Ang gitawag na itong Assumption of the Blessed Virgin Mary. So, kanang pagpasaka sa iya mga igsuon,
ato kanang mabasa, no? Makita nato na sa Biblia, gani mabasa nato sa pinadaya, no? Basahon ng Biblia, makita nato na sa pinadaya, kapitulo 17, versikulo na diri sa pinadayag kapitulo 18 versikulo katong pumalag na 11 nasa 11 versikulo 19, no? Unya naabli ang templo sa langit ug nakita sa sulod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat kagahog dalugdog linog ug nibunok ang yelo. So nakita dito sa taas ang sulod niini ang sudlanan sa kasabutan. Unya kaning Book of Revelation mga isuon, sinadto panahon na sa wa pa gyud mahulma ang tibuok nga Biblia, o dili man kani wa man kapitulo wa pa bersikulo. Mo na nga kining pagsulat ni San Juan sunod-sunod kini. So mo na nga sa bersikulo 12, human nga nakita ang sudlanan sa kasabutan, nakita niya ang usa ka tilimadon, no? Sa bersikulo 1 sa kapitulo 12. Na nakita niya ang babae na nagbistig adlaw ug nagtulom sa bulan ug gikoronahan siya 12 ka bituon. Ug kunya naa nang anak siya usa ka bata nga lalaki. So nakita adto sa gitawag na to pananaw ni San Juan nga ang mahal nga birhen sumala sa pinadayag kapitulo 12, siya man ang sudlanan sa bag-ong kasabutan. So ang sudlanan mao ang mahal nga birhen nga isudlan sa kasabutan sa bag-ong tunghay nga kasabutan nga mao atong Ginoong Hesus Kristo. So naa siya sa langit karon mga isuon, lawas ug kalag gipasaka siya dito sa langit sa tong Ginoong Hesus. So makitubag sa imong pangutana, no? Igsuon labi na diha sa matanaw, no? Kung wala sa langit si Maria, asa man diay? Oo, man ida kung pangutana dai may kadua, igsuon raya, no? Asa ni Birhen Maria inahan sa tong Ginoo na nagtubos ka nato. Kung misaka si Kristo sa langit, normally gyud nga iyang inahan, iyang ginandag-on nato sa langit. Pero, ang tataw kayo, even in our own common sense, kasi Maria, nahilangit yun. Okay?